Mga loks pagaremi. Kukom ang ganatan tanaw din agyang kaya bulan Ramadan. Upang tanaw si ikwala at yari mayan sa mga amal tanaw, mga puasa tanaw. Kasabapan sa kapamakasulit tanaw si iko surga. Madakala po pa kayo sa imantapan na kakupos sa bulan Ramadan. Miyaw maso kapitra. Tigo po pa kayo sa ino to sugun wallahu subhanahu wa ta'ala so kapitra aguan taa mga tao kapapaliugatan. Napakasambagan tanong ron nagyang kaya bisita tanong alim tanong yakapasad sa Jamia Islamiyya daasalakaw armuar ki al-alim Isa Ibrahim guru ami balasang kawala ko nga kapakandarenon kata ya miyakatutu na tanong man peruman so aso ata ikwala tarimaan yan so kaya pamuasa tano si sagyang kaya bulan Ramadan. Pakay si mga loks pagaritano inokon no to sugun wala so kapitra aguan taa yung mga tao kapapaliwgatan. Ay barakallahu fik pakambarakat mo Allah si sagyang kaya Sheikh Tano wala lain tan dimi pagpada si sagyang kaya oras taniman to. Ino to sugun nagyang kutwa zakatul fitr o di nagyang kutwa kabgay sa pitra naguan tawa ay kapapaligatan. Paganeron na namadak lagyan ko ta mga hikma pangaluyo mga ulama tanuin walang sugun o Allah subhanahu wa ta'ala na gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugay na maloy tanurong ko lalaw niram kaloy. Paganeron nagyang kutwa kababaloy niya na ditandi pananamat si ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa gyang kutwa kaya tempo sa tanong si sagyang kutwa bulan Ramadan na limo uto wala kailangan agyang kota ditan di kapakapan na lamata. Ikadua mga urip mo Allah amya aluy o mga ulamat tanong na diitan uto disuti kaubad na kakukurangi si kukya pamuasa tanong si kubulan Ramadan na namya katiyo kupon agyang kota fitra imbagay tanong. Ayam ya balwisa na dalila mi aluy mga ulamat tanong na sukatir wallah qad aflaha man tazakka wa dhakara asma rabbih fasalla. Sabna rami tagumpi susira no to ami susuti. Na tigong mga ulama tano ini bagay niyan agyang kutwa zakat al-fitr wa dhakara asma rabbih fasalla gupiana nadman yan sukad na niyan. Gitul sukap takbir tano si sagyang kutwa Eid fasalla gu misembayang. So ikadwa pa kay sa antawaa ikapapalyugatan sagyang nga nagsakatul fitr. Tigong mga ulama tano sakya pa ka po niyan kung mga dalil o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigira na langon o Muslim ama kagagaga na mi papaliugaton agyang kana zakat al-fitr. Miyalo imam si ku hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam ini paliugaton Nabi agyang kana zakat al-fitr si ku oripan nagu si ku makama maradi ka atawa mapiataw. Ini paliugaton Allah agyang na zakat al-fitr si sagyang kutwadatu nagu si kubay. Ini paliugat wala agyang na zakat al-fitr si sagyang kutaman ataw naugyang kutawata. So sadan sa makagaga sagyang kan nakipliw niyang ko zakat al-fitr na gina ni kapapantaganon, gina ni kapapaliugatanon, wallahu a'lam. Guru ami tirabu ya gawin na kutbatan sa Eidul Fitr. Kubay ako magay sa pitra. Kada ko pan makabagay sa pitra. Anta ay mga tawa pagkaantapan ko pitra. Alhamdulillah, siya na miya kapepe pakay siya ka ba, mamay na miya ribata si kukibginta ko fitrata. So, gyan nga na fitra, o di na zakat al-fitr, amya aloy sa Quran na makasusun sa gyan ka na innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin ila akhir al-aya. Sa gyan ka na kapo sa gyan ka na aya, amya aloy sa surat at-tawbah. Nasitan na imbagay sa gyan ka na walwa sinip, amya aluyap magan sa diakat. So kagiagyan nga na zakat al-fitr na klas yan na diakat na santa nung imbagay sa gyan nga na walwa sinip agyan kanan zakat al-fitr. Ugay na ayamuno punod na maganda ron na so fukara na mga miskin. Ang kayo to kagiyapad sa hikma si sagyang kanan zakat al-fitr na an makakanso sira no to mga pobre na mga miskin si sagyang kanan masaid paken tanoron na paginom tanon sa sadin sa kabayatan Allah Ta'ala alam. Guru ami
Sudah makabagay sa pitra, ada ang mga tao, ada pan makabagay sa pitra. Kadini ang katawan, o anto na oras, akabagay sa pitra. Anto na abis oras, akang bagay tao sa pitra. Masya Allah. Bimba ba do mga ulama tano, aging ko ta oras yan, nagusto ko kuman. Tigo mga ulama tano, paliugat, si sagyang kaya masa. Sunnah, si sagyang kaya masa. Nagudima papakay, si sagyang ko ta isa masa. Alon tanoro, naging nga namasakip magayin tanoro. Paganero na si sagyang ko tuwa masa, anto na anda din ikasuld umagrib. Akyato kawan tano asuld agyang kutwa Syawal ama pita na Idil Fitr na paliugat roden agyang kutwa kilyon tano ko zakat al-fitr. Na amay kakasemben sa subo na ginanimiya kapiapi amasa akabagay sa zakat al-fitr ginanima kalbi amasa akabagay sa zakat al-fitr. Ikadua na tutigtan wa jaiz mapapakay. So kabagay sa zakat al-fitr sagawi o di na dua gawi adap mengkau maagyang ko Idul Fitr sa mialuyan na si sagyan na Sahih al-Bukhari siko kaya panutulaw no Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Allahu a'lam. Guru kami, adna mga tao, pananamaraneran, ikapakabugiran sa pitra. Ugaid na da silan makapitra, kaya pakapitra iran. Nadaan amya kasumbay nga tao, o di nadaan amya kakutba tao sa Idul Fitr. Anto na ikukumanot pitra iran. Tiyarima, anta akada tarima. Gina so ikatlo, ami aloy tanong kagi at tigtanwa wajib sukib gaynon. Ikadwa na so tigtanwa mapapakay jaiz na ikatlo naging kanan napakay siya. Maana haram di kapakay sukilyong ko zakat al-fitr. Kay po saging kutwa sambayang amya kasambayang aging kuta mga muslim sa Eid al-Fitr. Sa manuto na daw nuto tarimaw Allah az-zakat al-fitr wa innama hiya sadaqa. Yung kuta minibgay niya na matag sadaqa anagido mga normal adi isisad kaw taw. Ugay na daw tumakasudsag yung kutwa paliugat az-zakat al-fitr. Wallahu ta'ala a'lam. Guru kami, pangninta ko Allah, may pospan aging kaya bulan Ramadan, na pupakabagay tanaw sa oras ada tarai. Kayong bitaramis ka ko da tarai, ang tanaw di makapamagusay kung mga bandingan, kagamatan o agamaysta. Insyaallah. Panalamat ko Allah, sa giyong kaya guru tanaw ko dan yan kapakandiray no. Malaap panalamatan tanaw, nagiyong kaya kasasabapan. Sa kapakabubulos, agiyong kaya programa tanaw, ang nasiha, multimedia. Makatutuna tanaw bumapita, o di na si kung mga oras, ako pa kaya makakutba tanaw sa did na imatimagaan. Gibus wa tayo. Lakin niyo, pagarin niyo. Amin Abul Hasan Aluyudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Giinam yakay twito sumanga tao ang mananaguntaman sa irukat tahadyo. So kababalo yagyang kaya agamat ano agama Islam arangkom mararangkom yan agyang kutwa pirikiri keban agyang kutwa kawiyawiyag agyang kutwa mga tao si isa agyang kaya dunia nalangun tanurun din mataw ingeda iya sarigidan alungan aditata ingeda iya ditanusi ketatap kenaba tanusi kakal. Search aniyo agyang kaya Facebook tano iningaranan sa An-Nasiha Multimedia kilay tano siya sa mga pitibarangan ng mga video tano mani pakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tano ang makapupong kung mga andawan o mga ulamat tano.